mask and let go of our face shields. Kini ang panglantaw og puno sa paglaom nga mensahe ni Department of Health Region 10 OIC Director 4 Dr. Elianeta N. Gamolo. Dihang anaa na gyud ang COVID-19 vaccines og nahitabo na ang vaccination rollout send-off event niadtong Marso 12, 2021 nga gipangunahan sa pagamhanang probinsya sa Misamis Oriental. Ang send-off event gisundan dayon sa sunod-sunod nga unang hugna sa AstraZeneca vaccines inoculation kung pagpabakuna sa mga health workers gikan sa 8 ka Misamis Oriental Provincial Hospitals ug 3 ka pribadong hospital dinhi sa lalawigan. Dako ang pasalamat sa DOH-10 sa kaikag sa liderato ni Governor Bambi Imano, kauban ang aktibo nga Interagency Task Force Chief nga si Dr. Jerry Kalingasan nga maiulo sa buhatan sa Misamis Oriental Provincial Health. Matod ni Dr. Gamolo nga wala nila pakyasa ang gihatag alokasyon ng AstraZeneca vaccine vial sa probinsya alang sa unang hugna niining pagpabakuna sa mga frontliners padulong ngadto na sa pagkabot sa planong region-wide herd immunity kung pang kinatibuk ang ligon nga depensa batok sa COVID-19. Would also give credit to all the other agencies who help us to have these vaccines ready. Una nang nihatag kamanduan si Governor Bambi ug giawhag ang tanang MIS-OR's Chiefs of Hospitals nga dili na langayon ang pagbakuna kun ugaling moabot na sa tugkaran sa matag balay tambalanan ang mga bakuna. Let us show DOH that we are able to inoculate properly, safely, and fast. So that over the next rollout, then they will already have in their mind, we'd rather implement it in this order. They can do it better. It's not a contest actually, but if we can do it better, I believe that the more vaccines will arrive with DOH Region 10, the more you will be given priority in your people. Andam na kaayo mga balay tambalanan sa lalawigan sa inoculation o gani man, pipila ka mga health workers ang nabakunahan na. Atol sa pagdawat sa Chief of MIS-OR Provincial Hospitals sa lungsod sa Mantikau nga si Dr. Ezra L. Peralta Jr. mipadayag kini sa iyang gibati nga kalipay. For on behalf of the 8 Chiefs of Hospitals and the health workers of the 8 Misamis Oriental Provincial Hospitals, daghang salamat. Pinaagi sa kahiusahan sa tanang personahe gikan sa DOH, PHO, MOPH kauban ang mga MHOs, LGUs, PDRRMO, PNP, MODHA ug pakigtimbayayong sa tanang Misamis nun. Walay duda nga mahuman o dili pa kining pandemya, mas mahimong kusgan ang matag usa uban sa pagsalig sa labang makagagahom. Markado na kang Governor Bambi Imano ang tagline nga SGLG, kung sobrang galing, laging gising, gumikan 24/7 kining nagtukaw, aron lamang mas mauna ang kaluwasan ug proteksyon sa iyang ginsakupan. Susama sab sa gisulti sa usa ka superhero, mausab ang kanunay nga gaisulti ni Governor Bambi, nga with great power requires great responsibility. Kauban si Nilabi sa kamera, ako si Lambo Regian Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.